murag wa pagyud mauli ang akong tingog, wa sad mauli kaayo ang panahon, siging uwan. Karon ra bato himuon nato ang atong grand motorcade, diin atong giimbitar ang mga chapels o mga mandated organizations na kung pwede mukuyog o magdala sa sakyanan o ilang Santo Niño. Nya gitan-aw na ko sa Google, 100% man mag-uwan hangtod ugma. Mukuyog mo dili na. Usa naman lang kabuok na kuyo. Mao gini ang grand motorcade nga way mo kuyog. Pero mao ni ang para nako usas mga mensahe ni Kristo. Kaning pag-ingon sa atong salmo nga isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang nasod. Pwede ra gid niya pwede ra niya patuangon ang uwan. Pwede mangani niya himuong karsada ang dagat. Pwede mangani niya himuon ang tubig nga bino. Pwede mangani niya buhion ang patay, makalakaw ang bakol, makakita ang buta. Pwede ra gid niya himuon. Unsa may gustos Ginoo nato? Ang ato nga role mao ang pagtuman sa iyang sugo, sa iyang kabubuton bisag unsa pay kahimtang sa panahon or palibot. Muna niingon siya, panglakaw mo, isangyaw ang maayong balita, nagpadala ko ninyo samas mga nating karnero taliwala sa mga lobo. Kanang nating karnero, paborito ginang pagkaon sa mga lobo. Di ba? Nya kung ipadala ka ngadto taliwa sa mga lobo, nya nating karnero ka, kung sa may buhaton sa mga lobo, siguro gyud nga kunis-kunison ka. Nya giunsa man ni Kristo pag-translate sa iyang instruction sa iyang mga kaning kuan apostoles or mga disipulo. Apil na niini si Tito, si Timoteo o si Tito kaning 70 pirato ni kabo kapituag pito katao 77 nya iyang ipadala og duha-duha. Unsa iyang instruction, ayaw mo pagdag pagkaon, ay pagdag puntil o sudanag kwarta, ayaw pagdaog extra nga t-shirt, ay pagdaog sana wa naman ko kibaw to siya, ayaw ka mo paghunong bisan asa, di pagani padadon og sandalyas. Kuan gyud no, og atong tanawon ba murag gikuhaan ni Kristo ang iyang mga disipulo sa tanan nga mga kalibutanon nga support, kwarta, pagkaon, sapot, balay, gikuha na niya tanan aron maglakaw sila nga helpless, magsalig lang sa divine providence, Diyos nung providensya or Diyos nung tabang. Mauni ang gusto ni Kristo nga mahitabo nato. Muna kung mag-uwan karon, niya pagaw pagyon sa ibuhaton. Di padayon ta. Og iyang patuangon, thank you Lord. Og di sad patuangon, thank you Lord. Di ba? Ana, og mga matay tang tanan, thank you Lord. Di ba? Mao na nindot kayo na nga kinaiya. Mao na kinaiyas bata kaning Santo Niño. Tanawan ng bata, nangita din na og kwarta.
nagsige din paningkamot aron maka naisulob na ay kanon na nasa balay mo din ay kinayas bata di ay wow kinayas bata total reliance on the person na nag-amuma niya kanang itugyan ra gid niya yang kaugalingon mo bitan na nga ang simbolo ng kugoso nimo ang bata nganong imo nang gikugos ang bata be kanang ninyo nganoan iniglakaw nimo imo man kugoson nganoan wa mo kay baw kamo may na mga anak ako naman noong pare mo inyong tutok-tutukan ay noon ga-observe ko ana inyong gikugos kay di pa man siya kasaligang mulakaw di siya kaapas nato og muglakaw ta hinay mang bata nya pataka lang sa naglakaw o sa musod man na sa ilahom sa sakyanan di maligsan ra pud na helpless gid siya og way mag-amping niya og mao nay gusto ni Kristo na atong bation matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa niingon siya diri misalig ko kanimo iyang giingnas Timoteo misalig ko kanimo nga nagbaton ka sa maong pagtuo nga gibatunan sa imong inahan o sa imong apuhan nya niingon dayon siya tungod niini pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo dihang gipandungan ko ikaw sa akong kamot wa siya moingon gamita ang imong abilidad kung dili ang gasa nga gihatag sa Ginoo unsa may gihatag sa Ginoo nato matud pa ni San Pablo kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw kundi espiritu sa gahom gugma ug pagpugong sa kaugalingon gahom gugma ug pagpugong sa kaugalingon kanabitang gahom ganahan magigita ng gahom-gahom nang daghan kay karon nga magpatuo-tuo nga gamhanan sila gamiton pa usahay ang atong mga religious nga images, religious nga mga pagampo hastang atong simbahan hastang kapilya gamiton pa usahay aron magpagawas og gahom nya ganahan gyud kay tang magsigig adto didto basta nanay magpakitag gahom kamo ganahan sad mo adto kada bang magmilagro ba magmilagro ang kapilya magmilagro ang balay mga birhin nga muhilak birhin nga mutubo na mga inana ba mga Santo Niño nga musinulog na kuan mo na nakaganahan mo na huy tingog mo di mugnahan kanang San Vicente nga mulupad no indota ka no na may pako San Vicente ato kaning pakapakapahon si San Vicente din ini kapakapang San Vicente ayo tanang sakit ikapakapa ba iganas ka pako ba no ngina ko daghana kang tao manganhi dinhi linya gyud linya tanawa karon napagaw na lang tag sinyagit baligyag slat wag yun mahurot o kahalin nga naman wa man mo kapakapa San Vicente ako kanin pakapakapaw na ako yan humungan si San Vicente o niya San Vicente kapakapa niya o niya para daghaning tao din dali ning mahurot ang slat kada ninyo palitog slat mulihok ang pako ni San Vicente kuan gimana ditso dayon madawat ninyo ang inyong gikinahanglan pasti lang daghana kang mo anhi pero ang nakaapan para nako kuyaw kay nistanan kana bitang ug hain to dunay ga milagro adto dayon ka hain tong dunay kuan mga katingalahan adto dayon ta sa akong tanaw lipat-lipat ni siyawa nganuan iya kang gitudluan nga musalig atong gahom kunuhay nga nanggawas didto sa lain
Unya ang imong gahom, nagamit pa nimo. Wa na, di ba? Wa na kakagamit niya ingon San Pablo, gamita ginang gahom nga gihatag sa pagpandong sa kamot, sa pagbunyag nato. Mao man na ang pagpandong sa kamot sa pare, nigbunyag. Gamita na gahoma. Ayo pagsalig atong gahom sa uban, magginamita itas atong gahom. Yaon sa mang gahoma, gahom sa paghigugma, gahom sa pagpugong sa kaugalingon. Kana bang di ka kayaw-yaw dayon, di ka kapamalikas. Kana bang makamaoktang mo pugong sa kaugalingon, maobitaw ning napagaw kay wa ni kapugong sa kaugalingon. Patuyang bugnaw ko kayong beer magdi ka mo inom bugnaw kayong beer napagaw anang kamao sa tango pugong maobitan ng daghan kay ron dihanggap premarital sex, daghan kay gasigig kugos anang bata pabunyag way mga kasal, wa kapugong sa kaugalingon, wa man gamita ang gahom. Paghigugma, pagpugong sa kaugalingon, kaputli, kanang pagpailob, kanang pagantos. Na ingon San Pablo ay sayang ingon diri, busa ayaw kaulaw, kaisog ba? Ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Si San Pablo proud nga nabilanggo tungod sa Ginoo. Wa siya ma-proud nga nakapatukod siyag balay o nakapalit siyag daghang yuta, nakapalit og sakyanan. Kita gud ana magud atong pride. Sus nice jud kay si Lord nako, nakapalit ko kog house anlat sa una, unsa ra gud ko, kapobre nako sa una, sus gimilagruhan jud ko sa Ginoo. Di ba mo na yato no? Pero si San Pablo proud nga nabilanggo, wa nay balay. Kinsa dinhi ang proud nga mabilanggo tungod sa pagsunod sa Ginoo ta sa kamot. Nay usa, naot ponta ugma mabilanggo na mo. Na magidaghan mo ingon diri nako, padiroy tabangi ko padir na ako'y hearing. Nako nga naman din nga kay hearing. Ito ganang tinuod. Kung tinuod kang sadan, pakonbikto. Ya be proud kay ang pagsaksi nimo sa kamatuoran mauna imong pagsaksi ni Kristo. Sa padiroy ang akong mga anak, mabiyaan ako nako. Sige lang. Pagpakonbikto dito. Basta tinuod na nimong gihimo. Mangayo pag abogado, mangayo panakog bayad para kung sa'y tawagan na kanang bang piyansa. Oh, nakupila man sa piyansa, pangayuan mamig 80,000 pa din ako sus. Ang kolekta na ko ganiha, wa gani kaabot og 5,000. Nya pangayuon nimo 80,000, patay tana, papriso lang. Kay si San Pablo piniriso, San Lorenzo piniriso, Maximilian Kolbe dito gyud namatay sa prisuhan. Porting daghanan gipang priso, San Pedro gipriso, hasta si Jesus gipriso kadiyot, nya human gipatay dayon. Di ba? Konbikto sa to si Jesus. Nakonbikto siya na naluwas panos Barabas tungod ni Jesus. Di ba? Oh. Ya, sugot mo ana dili. Hari lang tas minus-minus og jutay. Palit na lang mugsla. Di na mo mapriso. Mao na gamito nato ang kaisog nga Dios nun. Di ta maulaw nga mosaksi. So, salamat sa mga tao na padayong nahigugma nato dinhi nagsaksi sa ilang debosyon o pagtuos Ginoo. As of yesterday, ang atong halin sa slat niabot na ang dopes of 18,068 kaslats. Pakpak. Tungtong na tas 18,000 kaslats. 36,932 na lang kaslats ang nahibilin. Tag 1,000 ni per slot. Nya sa ato sang SNGP special slot para ni Santo Niño nga kapistahan ugma, pero hangtod patingali ni sa 29 ang atong pagbaligya tapusang Domingo aning Enero. Nahalina na ta og 10,098 slots as of yesterday. Pakpakan niya po na to.
Indot no, nya 15,000 man itong gibaligya, napay 4,902 kaslots na tag 100. Pwede naman ni pakyawon, o ngayon mo pakyawan, dali ra kay ni mo. Gamay naman lang ni kayo. Pero, it takes courage. Nabi tayo magsigig palit karon. Nako, bago pa makang nipalit, 3 days ago pa man. Katubang pagbaligyan ni ba siya nan naman sa kay bagong slot pader palit na sad ko. Nako, mapurdoy gyud ka ani. Siya ang saon pagkapurdoy pader nga iuli mas Ginoo sa daghan pas akong gipalit. Mao gina ilang kasagarang termino kana sa nituod sa matuod nga mituo. Pero kadtong gasunod-sunod lang wa gyud conviction ang gipangita kwarta ra gyapon, maglisod og sinati, panagsa ra gyud kayo makasinati. Kadtong tinuod gyud nga mituo kana bang pag-ingong Kristo lakaw ayaw pagdabi san unsa, mulakaw ra gyud kana mo'y makasinati sa tinuod nga gahom. Kay nga naman gusto sa Ginoo nga siya mo'y mubuhat sa katingalahang mga butang, dili kita mao'y pasanginlan. Gusto sa Ginoo nga siya'y mopakita sa iyang talagsaong gahom ug pag-atiman nato, dili nga kita mo'y pasanginlan, nga kita mo'y mo claim sa honor. Kay we are simply nothing without God. Siya mo'y tag-iya sa parasan, kita mga sulugoon lang, mga laborers. Sige, lingiyan na imong tupad na ing na siya sugod karon, di na ta magsaligan ng kwarta. Ing na ba ato na lang na ipalit og slot. Sige, manindog na ta katong wa magsalig sa kwarta.